Usa ka academic achiever, Cebu City Scholar, athletic, buutan, ug mapinanggaon nga anak. Apan kini nga paghulagway igo na lang sa panumduman sa ginikanan ni Gerson Caballes nga nakabsan sa kinabuhi humanaanod sa baha atol sa napakyas nila nga trekking sa Mukpok area, Budlaan Falls sa Bukirang Bahin sa Dakbayan sa Sugbo ni adtong Sabado, Hulyo 12, 2025. Ang 21 anyos nga fresh graduate patay na nga naabtan sa mga rescue team nga miresponde sa Budlaan. Samtang ang iyang higala nga si Maria Fatima Eden, 21 anyos, ug laing duha pa ka babae nga nakauban nila, naluwas sa gilusad nga high-risk rescue operation sa Bureau of Fire Protection 7 kon BFP7. Saysay siyang 56 anyos nga mahan si Patrick Caballes, nga may kumpiyansa siya sa pagtugot nga mag-trekking si Gerson, dili lamang tungod kay hilig kini siyang anak, apan ikaduha na kini nga higayon nga nag-trekking si Gerson sa Budlaan. Itugtan ako na siya kay bisan paglayo ang iyang lakawon nga 9 km kay bawon ko andad na siya kay pag sige man siya panran ma'am daghan man na siya atinan nga panran kada Sunday gina siya panran mao gina iyang kalipay ra ako kay bawo di nga naa di na isa pa nga nabangan mo to kay kung kay bawo pa ko ma'am di kito naputugtan. Gani sa pakighinabi ni Patrick sa MyTV Cebu News Team, naputo siya sa kaguol dihang nasayran ang hinungdan sa kamatayon siyang anak ug ang kalisod sa pagrescue human maanod. Katuyang kuyo nga nakalabang na, iyang giingnan nga tawag-tawag og rescue. Kay siya naaba man siya sa tunga, nagtungtong sa bato. Dako kay nga bato man na. Nahikot man na iyang kuan, nabalik na iyang diri ma'am. Kay ang hiniktan diri, wa naman niya nahikot sa lawas ma'am kay ang bag giingnan tala siyang kauban nga ilabay na lang iyang mga bag. Wa man niya nalabay gihigot mas lawas. Mo to ang pisi diri na lang sa kamot niya. Subay ni ini mipadayag si Cebu City Mayor Nestor Archival nga base sa iyang impormasyon nga nasayran, gipahimang nuan ang grupo nilang Gerson nga dili dayonon ang trekking tungod sa kusog nga pagbaha. Nunot sa maong trahedya miluwat og pahimangno ang mayor alang sa tanang mahiligon og hiking nga magmatngon sa palibot ug mulikay na lang sa maong aktibidad kung masayran nga delikado ang panahon. First, ako yung gihangyo ang mga hikers. Na the moment mo adto mo sa usa ka lugar, ug naa gani mga pahimangno ang mga tao nga within the area, paminaw mo. Because during the time di ay nga pagpadung nila dito, giingnan sila nga ayaw mo og sungasong dito because dag-om kayo, nag-uwan-uwan na ta. Dugang sab ni Archival, maghimo na sila og lakang ubo sa Cebu City Government aron maimplementar ang hustong tourism guidelines sa dapit sa Budlaan Falls. Ang lanata nga naay certain guidelines kung unsay pagabuhaton the moment naay mga hikers sa certain areas like sa bukid. Ang head sa atong committee on disaster si Dave Tumulak moadto siya ngadto sa on-site niya maghatag siya og recommendations padulong sa executive. Ang istorya ko sa committee on tourism, we need to identify, we call that as the package of beauty or package of areas where ang mga tao makaadto. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.